Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga loksami, mga pagariyami, kipaagadatan, kita tandang sa matano sa pamamakinagan. Balasang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa pitatamanan yan, amada kalamapya, sa dinur kami di kamantay o di na dinur kami di kapamamakinaga pantag sa kapsngin sa oras ko dinyo di kapang nalasi ko agamatan o agama Islam gulalan sa giyang kaya page bitira sa kawang. Makasabab pro na ayay ni kabagantan sa osayan sa ko taman sindadanun o sabutang kaya mga bangsatano yung kaya bangsatano ulama na nanaging kaya makapanta ko bitira si eko tunay ni ba kasator mapum nagtanoron so tindugo mga ulama naguso mga kitab kapupasudan ang kaya ay manan yan na pangalon yan rakatano sa balasan tano wala sa madakalamapya na nanaayad na kapian yan na ipaladakan rakano ang kaya bangsa niyo wata iyo asi Magister Abu Asif. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang kaya are Syekh Abu Dailam ya yang kaya kuan pagusen taniman to na mga padne ko kapambara katatano ko pada mga pakas o mga pagaritano kipiray si iniran wanto na uno ni kokuma naging kaya kasetor ay mana kabubayan niran na managiran rektano so anto na uno ni usentano si sagyang kaya kasetor gyang kaya kasetor na siko history niyan so tarik haging kaya kasetor na berang-berang kena saban o di na ke kuana na tira na historia kapupunan yan adna mapnya panutula tira na amana pagani na so ada maguso hawa ada mana mapanutula tira na so Yusab nunun uwi na so mga ulama na sisiran susuramik sa aya paganaya maka setor na so Sisa Ibn Zahir Al-Hindi. Amanan yan na, taga-India. So, amanan na, sira niya, amanan na, skanyan ipaganay, amanan na, tigtan mo, makaimbinto si sagyang kaya, kasetor. So, mga ulama ul-Muslimin, natira na, yung kaya kasetor na, dia kata numang Arab. Jiran kilala. Dikiran kenabayaran adat. Kenabayaran kang gita-gita. Inun tabu ayaketo ko irano nina kaya suwa irano nasi ko oriano kaya taban irang ko mga inged. Mga inged ako ni baratagi ang mga barato mga Paris mga Persian na aso kaya taban irano na sira na diran ni gita-gita na mo ta ko ano. So ay na rung kaya to ko dina miyaswa o mga Arab agyong ko to ukita kasetor. Si Imam Ajuri apade ko mga muhaddis na tigiran mga ulama pad ko mga ulama at tigiran na suat tigiran so na mga panutul pantag si ko mga pantag si kasetor ipundililo mga tawa mi pagayron na din na miya tantoron. Damya paman magayr masbut sa mga miya panutul. Miya tanto miya panutula manan yan na. Ano naman sa kakapakayo kasetor? Gusto gusto ko yan mabuhay nagyong utuwa zam ay nang utuwa kapuma niya yung kasetor. Sabab ko di katawan. Ay manan yan na. Siku masurasul lada. Kango tatigtan wa ayakya to kaw iron na sik oriano kaya taben na mga sahabas iko mga inged mga pedang mga inged. So ay na da miya tanto wa tigra na
hadis pantag si kukamana kapemaawingi sa giyang kaya kasitor. Kasitor. Buda mampu miatan to aba aba niya pumunto ga. Kagiya sabab ko da si kumasa rasulo. Ugay na sumaulama na miyata ayon siran sa upama ko kasitor. So kasitor na maadno naging uto angen. Na miyata ayon siran sa haram. Kagi biluin niyo inanggenan niyo. Ama nasaka aguso sumbela na paled niya gano. Ikadua, miyata ayon sa mga ulama na haram amay kasu isar kanu na migay sa anggen. Mana migi sa kapasa di ba tatingin na o tabanda ko nga na rakad na nga mana yan. Away. Ay sabab ko nagi kenaba nampad sa mga kasangkapan nakatidawa. Kagi so kasangkapan nakatidawa na pipireron nusla. Ibarat yung otawa kakuda. Ngota ka ano ni? Kapelang ibarat. Kapelang kapamana. Na sabab ko gingan na mga pedeno sa kawan na pipireron naging otawa ay man na pembegan ka sa sabela na pembegay sa permio. Kagi para sa katido ipakakuan sa katido. Aya dun kaya kami di video suilian ng mga ulama na upama ko anggen yan. Melagi do si umbala na din anggen yan ang taon nga sa taon na din pagangan. Na may kamada unanan na sumanga ulama na telu wat tindigiran. Pagadiron na aya ilayan ni ranon mga ulama na ilayan ni ranon na haram so shitranj kasitor. So kasitor apa mana an anggenin sad anggenin. Anggenin sad anggenin. Haram dun. Katiru anana Ali radhiyallahu an, Agus ibn Umar, Agus ibn Abbas, Agus Abi Musa al-Ashari, Agus Aisyah. Agus sa bagi ko matabiin. Agus telu wa imam. Abu Hanifah, Agus Maliki, Agus Ahmad. So yamanan yan na ayatin digiran na haram. Sabi patigiran ko matatag-una giyang kotowa amana ginalay din ang suini sa parwalla ang mga pagtataw. Azlam mo. Sa parwalla sa suratul Maidah ayat ika 91. So amana sabab ko mapagtataw na mga pamokosita na mga barahil sinong barahil na di na ini haraman na tigran. Ginan suini sa para tigran nami alo sa giyang na ayat. Ya suliran. Ikadua na so Abi Hurairah radhiyallahu anhu tigin na mata na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na siya gadin yan so mga tawad kita sa pagtataw. Siya gadin yan so mga kuana gitu so yung pagtataw na gitu so syetranjo. Na dani yan siran salama. Yung to ada kirang kasalama Rasul sallallahu alaihi wasallam ati gumyanutu la siya ni Abu Dailami pianutulian siya ko Firdaus na amanan yan na karino to tigran sa isa sapat. Berarti do sila salama Rasul. Wai amo na ipko din. Ikatlo na miya panutulpan. Ati na asaddun nas adaban yawmal qiyamah. Pianutul Ibn Hazm mo. Ati na asaddun nas adaban yawmal qiyamah sahibus syah. Yung sahibus syah na ay asyitranj. Saturan. Ako na pinaka malaisik sa salungan na more. Nasu kirk sa giyong oto di nang ota di siya toro. Ala tarahu yaqul. Mga tindi kila di itirono di siya toro. Ngota ambula. Katalahu wallah. Cigtan wa matang wala kami patay niyan. Patay niyan, matang wala. Mata wallah. Matang wala kami atay. So, kapamu ko gutu atigiran. Dingot di kapamukog. Kadi nga ditiro na miya patay niyan. Raraksin na kamsa. Asa pa. So may na mararata na basa. Na misababsan na pada na tiyo miya panutulan na padsi ko. Paya natul Ibn Hazm pada nang kung mga tao mga ala isiksa sa alungan na. Maure. Wina gyung kaya biya tiya tano na yakabason ng mga ulama sa hadis na malubay hadis. Ikapat ay ni deliliran na Suali radhiyallahu an. Na tigyan mataanas kanyan na siya gadin yan sa mga pagtawa di siya gita-gita sa satoran. Ada niya siya salama. Tigyan na
sila menakan supag tau, aya ko aya kakad na aya pupuru-puru na niran, aya untaw na niran na mga kuan. Piyag tataw. Amiyan nagaka na surah sallallahu alaihi wasallam na ginyan tiro na amay na piyag tataw to. Nabanyan sila mamabu. So ay mana nagyuto ini dalil o mga ulama sa kaya para haramayran si iko kasi turo. Ikadua na tindugun mga ulama na makro. Yung nga makro, na iptiro na makro na uta di mapi agalbak. Unggal ba ka nga na di kong kedusa. Di kong siksaan. Ugay na taral bir ka, ibagak ka. Ay pangingiso yang Oh, di nga penggelbakan. Gitu taral bir ka. Ugay na unggal ba ka nga na? Kenapa kami adusa? Tindugaran Yazid bin Abi Habib si Muhammad bin Sirin agusu jamhur Syafi'iyah. Tindugaran nan. Inun tabu og yung kutuwa kapung kita ka sa kasitor na matagu na yung kutuwa mga rarata akan besa. Kau puno no matagu aku mata akhir ka ma napkuri so sambuyang ka si kutuwa ka orasyan udina tanto ko na maadig na mimbeli pernah haram. Nya karatap na yung kutuwa kasitor. Sama no to na sa mga jamhur Syafi'iyah na aya kikomaniraw na makro. Isa syarat era nang to syarat. Pemana syarat dipket akhirang utama mga faraid si ko puno no matagu na haram. Ya urus haram. Aya daliliran na tigiran na so kang kita sa debu pakai dian na aya pakasalian na isa sapar. Debu mana lahu pama. Kailang oras. Kapag ilang sa oras. Inun tabu tigiran so tiabion. Giyong kotowa amana na ibarata giyong kotowa ka amana kudo ni kang kita sa para sa kudo. Ako giyong kotowa pana. So Katindu kasi ako na giyong takap lang we. Na mana niyan na kepakaw ta tigiran. Kagiya mi aluitan wa pedenan sa kasangkapan sa katido wa. Ikadua tigiran na so kasitor na kailangan niya di na ketrapikan niya no di na kesarane kan niya si ko tadi si ko Allah. Ay mana niya di nga ketay udah mo tasimbo nga si ko Allah. Kaya nga mata tagu ay mata tayo ay buda mi pakasang tamu dulu kana. Matang wala kami atay. Ya patay niyan. So gitu ibu may papakasa mudul ka. So mga sambo yang na so, kita akhir si ko kure si ko sambo yang na makalalabi. Ay mana kaya mata na di ka makapsimbe sa ngoto kaya simbe yang irong kagi may bubulug ang ngoto adinyo di. Kaseto. So sabi pro na makro. Kaya dangap man taga ka sambo yang upama. Win na makro kagi ya. Mas mapia aba ka dimisimbe sa ngoto kaya kamatero. Ikatalo tigiran na de abung kekuwa aguna apanta kuka pagagama. Misababsan na sabab ko de kekuwa kau naguna apanta kuka pagagama kanabung pagakawa kanabakong pagakawa sabelas kanabung pagalas koneksyon ka kawalla kanabung kuncububay ako Rasul sallallahu alaihi wasallam ako sa mga sahabat niyan dabung na para babung kekuwa si kuka pagagama. Na sabab peratiran ayat tara lebih naso kita gak kena kawan. Nabumpan pa kada suparat ya. Nabumpan kada suparat ya. So ya tara lebih tigiran naso kibaga kana kawan. Ikatuluwa tindig na kepakai so kasito. Oh tindigan Abu Hurairah, Abu Hisham bin Urwah, Abu Sa'id bin Jubair, Abu Sabi, Abu Hasan bin Ali, Abu Mia panutul penna so Abi Yusuf. Oh so morito Abu Hanifah. Amay ka di mamintin. Kenabang ako ko gelebek kau ati gua Abu Yusuf. Agu daun amanan ada kami tagak supaliugat. Sangot ak yang gelebek kamo. Opun kami tagak na ikepakai. Atindig igi nga atindig na tindig pneo kada lang ko mga Syafi'i. Tindig ko Syafi'i. Ino to wagi na ko tama karon na tindig pno mga Syafi'i nagi penang kepakai na tindig. Na so mga ulama sabi ko mga ulama na tira na so makro di nakarahan na padanan sa kelas yo kepakai. Kaya no pernah di kaun siksaan ka mana niyan na kepakai tigiran. Ato na imam ini daliliran no.
Ugay na si saging nga sip man si Ibn Hazim mo. Detanom na lesong edidali lang mga ulama mi pagayron. Na si Ibn Hazim na tigin aya qaid udi na aya limitado diyang kakapakay niyan na madaon so kapag ilang sa tamok. Kapag gana. Ikadua tigin na madaon mada kodila so kambubasa sa marata. Ikatlo na dingap ke lipatan so sambayang. Dingap pangalipatan so sambayang. So giyang na telo ini ini biyeliro na diyang ka na kailangan na so penggulbak sa giyang kasitor na gina ni sa limited pagin ka ni ano. Upama kaya tindig ka na kapakay karong umay na ka makakukuan makaakukuan na pagin ka nakangana telo. De maadno na tamok ay ipaganggano di na da kalapison da kambabasawon sa marata dingaw na man nakalipatan so sambayang. Dingon masumbi dingon masumbi so sambayang. Anto na idaliliran na may panutula tiran aso sabagi ko mga sahaba ag mga tabi'in na mingita kita siran sa sitranj kasetoro. Handa may panutula tiran. Inaloy mambuiran ni Ibn Hajar Al-Haytami sagang utwa kitabira kafra'a. So man na adna mga sahaba may panutuluna mingita kita si sagiang kaya kasetor. Ada menating si mga sahaba udin mga tabiin na ini krariran suka ko na miya kayong tiran nun. Wida dirang gilba ka. Wid naging utwa kaya pa kayo niran na ay mi tuturo to nakapakay. Kasiran ay adat mga salafus salih na basta may leran sumarata na Fauran na isepariran. Sabab ko diran ng kisaparan ay mi tuturan na tigan na kenapa haram aku kepakai kanya. Ikadua ini daliliran ay pakasal na kepakai. Sabab ko da mi alo ya hadis. Da tigiran na mi alo ya hadis. Ugi mo ta tigiran mi alo na begitu sekali. Na baka situ rami alo yo. Kami alo na piagtat tau. So kung nabas kani na tigiran. So kelambu ugi mo ta kabubeli niya na kepakai. Ikatelu na kepekairan na pekawups iko na di kapamblanu sa katidewa. Tigiran no. Pada na sa ini daliliran. Pada sa ini daliliran. Ago gingo tadi ikipiki surunga siko redu Pamana pekan antas kay pa. Pekan antas ko ni wan. Bulan siko kasetor. Peka piaun so pamikiran ka. Peka berita tigiran no. Nah sumiatim una naginga na piang alwitano na di peka haramatigu mga ulama ani pekay sagiang kaya kasetor. So giran telu ikatitim bilang ko ini dalil mga ulama sa kakapakayagiang kaya kasetor. Ay alam po pa kay Sir Tano na anto na nun makararayag sirakan no. So sirakan no na. Kenapa sir ka? Kakapakayas ka na umpama mo ko pressure sa ngayon na kakapakayas sa lakwa. Marajih kau. Ako sa lakwa ka tano na kakapakaya sa lakawa rajih yan no. Uwi na so mga pagaritan no mga ulama udi na mga murid kebubi nira na pressure sa nira na pamatian nira na kepakay beti nira na giyang kaya kitab Ibn Hajar Al-Haytami abituan sa kafar ra'i an muharramatil lahu was sama'. Ibn Hajar Al-Haytami pada ko mga ulama mga muhaddis agu si Imam Ajuri ko kitab na tahrimun nard was shitraj wal malahi. So piang alu niyan lagi yung mga dalil aguso kuan piang radian ang utama hari. Pedum lagi yung hukmul lab bishatranj arke Idris Abdul Fatah. So na mga pagaritan mga ulama udi na mga murid kube niya na pamatian niya nanan udi na maad na mga ilmu maad na ilmu yan sa giyang kaya kasitor kung kumana giyang kasitor nagpapaduda niya giyang na piang alu itano. So anto no ni makararaya gertano. Na susira kanon na ako makaayon sa haram aging kaya kasi to mana dikepakay sabab ko kednu lagi ngutwa irawan na kednu ngutwa semokot si ko pagdulu-dulu na no mga to ratem ira wan na disyan di makasukita sa katero na kednu lagi ngutwa siya mata ka so pedeka na adne importante agil bekyan na mirat agi no kadakan yang pakakuan na paribansa kailangan iwag yung mutuwa kuan. Diro di masimbi so mga PPA kuan simba. Beratang mutuwa kapag ko salatul jama'.
Aku sa mga padsa, no? Kapanasbih, di ka mga pumatay sa Quran, nga matatamang kaon. May kabakon, kuan, nga gilbak. Pada pernah mialu ya kita, mialu ya kuan, Abdul Fattah Idris, natigyan na, miya sabat, udina, miya tanto at tigyan na, susabagi ko mga sahaba, na pera haramiran. Oh. Susabagi ko mga sahaba. Kenapa surasul? Tagi mialu itanu, diran na katawan. Siya ko masurasul. Oh ay. Wina, siya ko mga sahaba, na kepakaya miya tagu kira na, kagi gitu, so kaya tabanairan sa mga. So gitu sa bapa, miya tanto kira na tigya ka ini, Abdul Fattah Idris, piyaka haramiran na giyang kaya, kasyator. Ikatelo, sabab, kaya surah migin na pamikiran tanong, na upama ko aya dawa, udin aya reson, o sabagi, mga ulama, amipakairon, na kagi, kasangkapan si odin na ipaka pasango. Ago pada sagyong ko to katedbir udin na kang gira-gira sa katidaw. Kaplan sa katidaw. O ko di kipiki suru nga si ko ridu Nagyong kaya masa tanong na na banya nun. Kededait. Ago da kisusumpat yan nun. Kaya titu na si sagyong kaya masa tanong man to aya dapat. Apa naman amaran tanong na mga komputer So pagkapasang sagyong komputer na ginagawa na lang tanong rumah tao. Alango ni man to ay prerogasi nga mga kadaglan ng mga teknologi na ibarat lagi nga pi mga alasan dita taman mga plino pa man alangon computer. So gina ni dapat ay man na kasangkapan si ko katido si sagyang kaya masatan mo. Mawanatin na dapat santan makapasang. Santan makapasang dapat. Kasuka si tur na si sagyang kaya masay man to na bepin ni kapasang kaya kasutur. Dapakay din. Na dapakay din si sagyang kaya masa katido pa mo ko si sangaya katido iman to. Daban yan nun, ay mananin na mala guna si sagyang kaya kay pekitido sagyang kaya masatano iman to. Sagyang kaya masatano iman to. So ginan katitimblan si ko kukuman agyang kaya kasitur sa balasan nun wala agyang kaya mga pagaritan no kapsenggiran sa oras sa pumakinagiran si mga bendingan tano si sagyang kaya bitira sa kawang pagkadunang rarubus salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bala-balasan wallang kaya bangsa tano pagarini si Magister Abu Asif sabab sa giyang kuto kaya nagatanuron kaya pa nagatanuron ko mga tindig mga ulama naguso sabad ko mga reference mga kitab kapupunan ng uta mga tindigiran na miya nagtanuron ng kuto sumakapantago na area jihayan sa ginawa niyan na so kisasaparan kapahara mga sa saturano guro na so sira ka nung makapantag na saan na ini ito nga naginawa kan sa titurod na adik setor katawan ng mga jamaah sa Manila kaadikan setor okay da sabab sa giyang ko to si ako mamumiyak na sa yung kaya haram kaya pakaharama ka nun na ini punsi ko 2012 na tama ni mato na dakon skusa sa turan piyaka harama na sa ginawa ko na balasangan wala di kano penama ang mga bangsami mga pagaryami sabab sa giyang ko to ayad apatot si ko ad na ilmo iyan si ko say na matiru yan ang ko to ilmo iyan ang gula lang si ko mga rayaga karina gula lang sa giyang uta mga kitab mga reference sa gusto mga katiro mga ulama balasangan wala sa madagla mapia sa silam namin sa kanamambu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.